Usa sa mga daghang mga mensahe nga atong makuha gikan sa mga pagbasa og sa ebanghelyo kanig yung pagpadaghan sa atong grasya labi na gyud sa pagkaon og sa kwarta. Unsaon man pagpadaghan, ang kalibutan nagtudlo nga tigom gyud savings. No? Sige, lingay mong tupad na daghan na kag tinigom. Ina ko no. Ana gid ang ato tigom. Nya para unsa man ang imong gitigom? Para sa future. Kang kinsa mang future, akong future, sa akong pamilya, sa akong mga gimahal, akong future. Mo na atong pamaagis kalibutan. Nya unsa may resulta na? Daghan ang gigutom karon sa kalibutan. Naatay mga tingali, mga almost 2,000 katao nga ni-claim nga sila mga billionaires, na asad tay billions of people nga hapit way gikaon. Mo na itabo kay tungod aning maong paradigm, tigom para sa akong future. Unsa may pamaagi ni Kristo para mudaghan ang atong grasya? Hatag. Asa kutob, hutdag yung hatag. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing naasa imo, tigom o hatag. Ing naasa man imo pilion na tigom o hatag. Kanang gasigig tigom, gasunod na sa dictation sa yawa. Kanang siging hatag, gasunod na sa guidance sa Ginoo. Muna nga niingon si San Pablo sa iyang laing mga sulat, the love of money is the root of all evils. Yawa. The love of money. Tigomon. Yan, niingon sa si Kristo, you cannot serve two masters at the same time. You cannot serve both God and money. Kaysa sige nimong tigom sa kwarta, mahimo kang ulipon sa kwarta. Kanang ulipon, magsige na siya bantay sa iyang agalon. Tanawa, di ba? Kanang magtigom o kwarta, balik-balikon, gina nilag ihap. Sige yung ihap. Kada adlaw, siging ihap. Nya, mawagtangan gani nag 20 pesos, pangit taon, gina. Bisag kinsa nalay pasanginlan, ana, hangtod masuko na lang na sila. Nya, unsa may mahitabo, kung magsige kag tigom, siging tigom, mag-anam sa kabugat ang imong naong. Tanawa na mga hangol o kwarta, bugaton og naong. Nya kung daghan na ginislag kwartang gitigom, bugat na gyud kanislag naong. Nya mo daghan sa dang imong stress. Stressful kay kinabuhi. Mo na karon ang kalibutan full of stress. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na wa kay stress. Na wa karon kapuya, wa ka mahasol, wa karon mabalaka. Daghan kay na. Mo na sa atong unang pagbasa gipakita gid dinhi nga 20 kabuok pan gihatag ngadto sa 100 ka tawo na sobrahan pa. Pag-abot sa ebanghelyo, 5 ka pan, 2 ka isda gihatag tanan na sobrahan pag 12 ka bukag, nakapakaon pagyud og 5,000 ka tawo. Kining gidaghanon nato dinhi karon, og na ako'y 5 ka bukpan, di gyud ko manghagad ninyo. Mapaigo ka ani? Di oy. 5 ka bukpan, 2 ka bukisda, kami nalay mangaon sa sakristan. Kusog ra ba sa nimo kaon ni mga sakristan? Kuwangon pamanggani sa sakristan palang daan, agmura nag-agian og bagyong audit oy. 5 ka bukpan,
Pero kay gitugyan man ngadto sa Ginoo, matud pa diri sa atong ebanghelyo, gisulayan sa Ginoo si Felipe, pero sa tinud-anay ang Ginoo nahibaw nag-unsay iyang buhaton. Sa ikaduhang pagbasa, gihisgutan ni San Pablo nga doon na lang tay usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, o kining maong Ginoo naghigugma natong tanan. Muna maghiusa ta, maghiusa. Kay usaray nagtan-aw sa atong panginahanglan. Kitang tanan gimonitor tas Ginoo. Kahibaw na siya unsay buhaton, matag sitwasyon nato, kahibaw na siya. Ang ato lang yun, sunda ang Ginoo. Sunda lang. Kita bitaw dinhi, unsa may atong ekspresyon sa pagsunod sa Ginoo. Unsa man? Baligyag slat. Kana gi nakapahiusa nato nga hasta tutuas gawas nasod wa kaila nato sa tanan tibok kalibutan nga naka-monitor sa ato dinhing misa, kining ato mga online parishioners nakatampo gyud dinhi sa atong mga proyekto. Dili ba panaghiusa ni? Nausa na ta kasimbahan. Nya doon na say manganhis ato, mag-mission appeal, ato sang tagaan. Usa na ta kasimbahan. Ako ning ipaniguro ninyo 110%. Ang tanan nga mipalit og slot, basta lang kinasing-kasing na multiply gyud ang ilang grasya. Nidaghan ang ilang kwarta, nidaghan ang ilang bahandi, pero ang una gyud nilang nasinati kana gyung kalipay, kalinaw o katagbawan. Giling nga imong tupad ina nakapalit na kag slot. Nya unsay imong gibati? Kasagaran gis ni palit og slot, adi gyud kasagaran tanan naa dayoy kalipay, kalinaw. Unya ilan na lang amguhan, hala, ngano maning niabot maning maong mga grasya na alaywa katrabaho, sige lang yapog palit, na disgrasya pagyud hinoon, nagkratsis na kuno siya, sige lang yapog palit, og na siya matigom gamay, palit lang yapon. Dangtag mga pilaka higayon na ay tao nga mingdool niya og miingon nganong gasige magkagkratsis wa maoperahi akong tiil, pwede ako lay mo paopera nimo. Operahan din siya. Pag opera siya pader libre gid tanan, wa jud ko magtuo, from nowhere niabot ning tawhana, og sa dihang naoperahan na siya giingnan pagid siya unsa may imong trabaho. Siya nga driver man ko sa una, siya nga pwede kag among hiron, driver sa among kompanya. Nag-drive na ron siya sa kompanya. Mura ba man mo moto? Hindi, wa man sa okay bawag tinuod ba kay text-text naman sa tong iya. Basig tinuod. Ingnon ta lang. Pero matod pa niya, sa iyang kapobre, lipay jud kay siyang nakapalit siyang mga pila ka slots sa iyang kapobre. Na anon diri wa mga piang, na ay wa pobre. Di gyud mo palit. Kapalit lang kausa last year, di na gyud mo palit for the whole year. Ayaw sad mo ana, bisa malag usa ka buwan kausa mo palit og slot, pila ra man ang 500, pila ra man ang 1,000, di ba? Ana. So pila na rin atong halin. Lipay kay taani. Atong halin sa SBF DAG para sa atong kumbinto na natay 31,164 ka slots, na apay 28,836 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nga naasa ni siya 16 slot challenge, 8,000. Pakpak. Sige. Wow. Kana lang timailhan nga ni pakpak mo sa ato pa nalipay, naghatag og kalipay. Ang nanghatag sa dani, ang namalit, agilipay na sa nas Ginoo. Punaan na tuglain. Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, para nis Kapilinya. Kita ming Bishop Ruben atong niaging adlaw. Nako Bishop, wa pagyud mahurot.
Kay sila may nagda dito, ay okay ra gid na Father Sian, basta naa na sa imong mga kamot, siguro na gid na nga mahurot. Sige lagi tagpakauaw anig baligya, pero gamay na biya lang kayo. Gamay lang kayo. Ang atong halin, ang dinhis ato 3,961 ka slots, ang dito sa Kapilinya 635, total of 4,596. 1,404 na lang yun ang nahibilin. Pakpak na sad. Praise the Lord. Mamalit lang murong tanan ani. Wa na karong hapon hurot niyo kay sobra magid 1,000, sobra magid 2,000 ang manimba lang dinhi. Samot nagyog pun-ani ninyo mga online parishioners. 1,000 ra gud karong buwan na. Hurot na ni kasunod adlaw. Nya nasa ni 20 slot challenge na may ganahag challenge nga 20,000 per challenge. Nakadawat na sa tag mga 22 ka 20 slot challenge. Ako lang ning gisgutan kay dili nato matugkad unsay pamaagis Ginoo. Pero ang usara gid atong mahibaw-an nga kon kita manggihatagon, hatagan sa tag mas daghan pa. Kung kita makighiusa sa tanan, pinaagis pagpanghatag sa tanan nga niya nato, ang tanan makighiusa nato dinhis kalibutan o dito sa langit. O maato dayon ang tanan nga atong gikinahanglan, kanabang wala ka nang hahanapin pa. Kay matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa tubag nato, ang kamot sa Ginoo maoy nagpakaon kanato unsa may sumpay wala nay hasta ako nalimot iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kung ang kamot sa Ginoo mo'y mopakaon nato, tagbaw niya ang atong gikinahanglan, material and spiritual needs. Pero kung ato rasang kamot mo'y magpakaon-kaon nato, dili gid ta matagbaw physical, spiritual, material needs. Di ta matagbaw, magsigi lang tagpangayo lang gyapon, pangita sa wa diha. Matiguang na lang ka, mahimo na lang kang tiwasunon kaayo, gasungkod na lang ka, ga wheelchair na ka, ngita lang gyapon, wap agyod matagbaw. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, ing na tagbaw na ka, na natagbaw na ka. Sige, manindog tong natagbaw na.